Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Grabing pagbaha na sinati sa Eastern Visayas. Mga biyahe sa 66 ka mga barko gikanselar sa PCG. Mga nagpuyo sa coastal area sa Talisay City gipabakwit. Mandawi City DRRMO naka-blue alert. Ug tungod sa saging, 61 anyos nga langyaw gitigba sa mag-uuma. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Mirandina. Halapad nga pagbaha na sinati sa Eastern Visayas sunod sa Bagyong Christine. Problema sa supply sa kuryente na sinati usab. Kini ang itutukan ni Femari Dumabo. Kusang magtaon elementary school sa lungsod sa Mapanas, Northern Samar ang gibahaan kagahapon nunod sa nasinating way hunong nga pag-uwan. Mato ni Teacher Gladys Bandilla na sinati ang pagbaha kagahapon sa udto diin ang level sa tubig miabot sa dughan ang gitas-on. Gisaka na nilang daan ang mga gamit apan wa damha nga maabot kini sa tubig baha. Human mihubas ang tubig, kini na ang sitwasyon sa eskwelahan. Napuno sa lapok ang mga classroom, nabasa ang mga libro ug naguba ang mga gamit. Nakasinati usab og grabing pagbaha ang lungsod sa Mondragon. Halos dili na makita ang kalsada sa barangay Bugko tungod sa nasinating uwan ug kusog nga hangin. Wa maagi sa mga sakyanan kagahapon ang kalsada. Hangtod sa kiting nga baha ang nasinati sa mga residente sa lungsod sa Katarman. Diyang mihinay ang uwan, daling gihimo ang clearing operations. Sa dato sa Northern Samar PDRRMO, moabot sa kapin 11,000 ka pamilya o 36,545 individuals ang apektado sa baha ug landslide. Kadaghanan sa apektadong residente ay naapa sa mga evacuation sites. Wala ra hinuoy na report nga nakalas o naangol sa maong insidente. Ang LGU ngayon is nag-send out ng mga validation teams para ma-deepen yung data as basis of actions in the next 3 to 5 days. Once dumating yung mga data at the provincial level, no? Pero yung mga munisipyo, yung mga municipal local government units had already sent relief food items for the families affected. Nasosama og sapa ang kalsada sa Santa Margarita sa probinsya sa Samar. Ang baha wa makapugong sa pipila ka mga residente ilabi na ang mga batan-on nga magduwa sa tubig. Taliwa sa nasinating pagbaha adunay pipila ka mga motorista ang misuong sa tubig baha. Matod sa uploader, mihubas na ang baha sa ilang lugar. Nahimong daw dakong swimming pool ang kalsada sa barangay Sulsugo sa Santa Margarita kagahapon. Makita nga nalingaw sa pagkaligo ang mga bata sa napundong tubig baha. Tataw ang kakusog sa hangin nga dala sa Bagyong Christine. Dihang natunga ang atop sa barangay Munbon sa Santa Margarita, Samar. Sa Catbalogan City, isugda na usab sa usa ka power utility ang pag-ayo sa mga natumbang poste. Human masinati ang kusog nga hangin. Adunay pipila ka lugar ang nawagtangan og kuryente kagahapon. Samtang duol sa area nga gitrabaho sa mga lineman, makita ang nagusbat nga bangka human kusok-kusua sa dagkong bawd kagahapon. Wala na'y uwan apan nagpabilin ang baha sa Hipapad Eastern Samar kaganihang buntag. Ubay-ubay nga balay ang apektado sa baha. Mihubas na usab ang baha nga nasinati sa lungsod sa Dolores. Kagahapon, gisiguro sa mananagat nga dalon sa mas taas nga lugar ang ilang mga bangka aron dili kini maguba sa dagkong bawd. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Moabot sa 49 ka mga pamilya ang gipa-evacuate kay apektado sa kusog nga hangin ug dagkong bawd sa baybayon sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay, gabii hangtod kaganihang udto. Ani ang live report ni Femari Dumabok. Fem? May ang dagkong bawd kusog nga hangin nga nasinati sa coastal area sa Dakbayan sa Talisay ang epekto sa Bagyong Christine. Pipila ka bahin sa Sugbo sa Manila sa Talisay City ang napaubos sa storm signal number 1. Sa kabaluron sa dagat, daw susamag galukot-lukot ang dagat nga muhapak sa baybayon sa barangay Dumlog.
Sa pagduaw sa JMR-TV ganihang buntag, bisan dili taob ang dagat apan ang kadagko sa hapak sa bawd moabot sa ubang kabalayan. Pasado alas 10 ng gabi nabantayan ang pagdagko sa mga bawd dinhi sa kadagatan sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay o kaganihang kadlawon usab na sinati nila ang kusog na nga paghaguro sa hangin nga usa sa mga hinungdan nga nakaguba gyud og pipila ka mga panimay dinhi sa coastal areas sa barangay Dumlog. Usa sa nagusbat kining panimay sa Baneng Nasyon nga imposible nang kapuy-an pa. Nangandam na unta sila sa pagkatog kagabi dihang nabantayan nila ang inanay nga paghapak sa dagkong bawd sa ilang balay. Kami gadahon pag mga alas 10, alas 11. Pero tira yung kusuga kay nang labaw na sa mga atuba ang tubig. Mo to nagkarakara na may kay naguba naman dit ang mga bongbong diri dapit sa dagat. Mo to mo nang gipangalsa sa gawas ang mga gamit. May kay ni-rescue ra ang sa barangay mga kuan action agad ba. Ari may kuan gipaadto mi sa barangay. Alas 11 sa gabi na sugod silang gipa-evacuate sa mga personnel sa community first responder. Ang ilang barangay gym ay nagsilbi nilang evacuation center. Moabot sa 49 ka mga pamilya o 204 ka mga individual ang napiktuhan nga sagad kanila mipahilo na sa barangay gym. Evacuate sa dayon mi. Pag unos tagyot sa tubig, suda gyud sa muang. Taga diri nagud at tubig na mo. So wala gyud mo nahipos. Wala gyud mi nahipos gyud mas tino. Man nakatulog na ta mo. Nangatulog pa gyud mi, pero wag gyud mi kibaw nga nisuda day ang tubig. Tabang wanta mi magamit na. May mga sulob na. Amo pod gihangyo dito ang mga lumulupyo nga naa gyud daplin sa baybayon gyud nga kanang bakwit na lang ta kay doon na pay musaka pa man ang tubig pung pa nila dito sa mga taga didto mga 4 o'clock musaka jud ang tubig. Ganihang buntag isusi sa taga DSWD7 CSWS sa Talisay City, Talisay City Police ug sa Philippine Coast Guard ang duha ka sitio nga grabeng apektado sa kusog nga bawd ug kusog nga hangin. May na lang napahilon na nadaan sa taas nga lugar ang mga sakayan sa mga mananagat ug nakalikay sa pagkagusbat. Samtang wala ray natalang pagdahili sa yuta nga nasusi sa Talisay City Police ug sa Committee on Disasters sa mga barangay Manipis ug Campo 4 nga giilang mga landslide prone areas. Padayong gipaubos sa blue alert status sa mga barangay community first responder nga maoy gisangunan sa pagbantay sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay. Akong giawhag ang atong mga igsoonang motorista nga dili lang mo kumpiyansa sa karon panahon kay matag karon og unya basig na imposible nga pagdahili sa yuta unya delikado kay ang safety sa ilang pagbiyahe. Sabtang may sa itong nahimatangan karon dinhi sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo, padayong nag-abot-abot ang mga pasahero nga nanghiyawat nga makasakay og barko pagawa sa Sugbo. Bisan pa man kon kagahapon pala ni abiso na ang Philippine Coast Guard nga wagi pagbiyahe nga gikan og ngadto sa mga lugar nga gipaubos na sa storm signal sama nilang sa mga silingang rehiyon o probinsya dinhi sa Sugbo. Apan ang uban sa to ang pakikinabi kaniha sama na lang sa kaning ana sa tong likod nga matud pa Manila nga nagpaabot sila sa abiso nga karuntang alas 5 matud pa man nga ningon ning mga ticketing diri sa office nga muhatag og declaration ang Philippine Coast Guard kung aduna bay pagbiyahe especially na padung sa dito sa pipila ka bahin sa Mindanao sama nila sa Ozami City. Hangtod karon kay wa pa may gihatag nga abiso gikan sa Philippine Coast Guard kay ang Coast Guard usab nagpaabot pa usab pod sa hatag usab nga advisory gikan sa Pag-asa kalabot na sa bag-o usab nga lakang or mong involvement kung iyahang lihok sa bagyo aron usab makahatag sila og abiso niining kalabot sa pagbiyahe sa mga barko nga magikan dinhi sa pier sa Sugbo. May daghang salamat, Femari Dumabo. Mukapin sa 400 ka mga pasahero ang na-stranded sa nagkariang pantalan apil na sa Sugbo base sa listahan sa Philippine Coast Guard Central Visayas diin kapin sa usa ka gatos ang anaa karon sa mga gymnasium sa syudad sa Sugbo. Samtang moabot sa 66 ka mga barko ang wa tuguti nga makalawig sa kadagatan tungod sa bagyong Christine. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naabtan sa Balitang Bisdak kini mga stranded passengers nga naglinya sa covered court sa barangay Tinago, Kinsa. Gipanghatagan silang rasyon sa pagkaon. Ang uban kanila gipahiluna sa ikopat nga andana sa barangay hall ug naniudto dihang among naabtan. Gihatagan usab sila og foam nga kahigdaan aron sila makapahuway samtang nagpaabot nga mulurang ang bagyo ug makalarga na.
Ang pamilya ni Roberto de Jesus gikan sa Cagayan de Oro City nga miiskala sa Dakbayan Sugbo padung unta muli sa Masbate ang tulo ka adlaw ng stranded human wa tuguti nga makabiyahe ang ilang sakyan nga barko. Ayun man, kay gikan man kami Cagayan, gikan Cagayan og bakasyon. Pag anhi diri na abutan man ang bagyo. Sa listahan sa Barangay Tinago, mukapin sa gatos ang stranded passengers nga mipasilong sa ilang barangay hall. Wapay labot ini ang 25 ka pasahero nga anaa sa kasikbit nga Barangay San Roque Gym. Managlahi ang ilahang destinasyon adunay sa Leyte o adunay usay padung sa Mindanao. Kani amo sa barangay sir, ko ano gini amo kanang yung pisto ra gyud. Oh, nya ang kaning sa DIS na kaning mga food pack. Salamat jud migdako sa mayor dinhi og sa barangay captain og sa mga opisyal. Breakfast, lunch ug dinner. Samtang naglinya usab ang mga pasahero sa pantalan sa siyudad Sugbo, naay namasin nga makalukat og ticket aron makalarga kon aduna nay clearance sa Philippine Coast Guard o ganausay nagpa-reschedule sa ilang biyahe. Kini ang sitwasyon karon sa pantalan diri sa Dakbayan sa Sugbo kung ato makita mga pasahero nga nagpaabot ni sila kung kanus ay dunay go signal nga makabiyahe sila considering nga gi-hold or gi-cancel sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa madapit kapiktado nining daw tang panahon. No, it's fun, it's safe, I think. Nagtala sa Coast Guard until 5 p.m. pa ilahang update. Apil kini mga langyaw nga turista nga mopadung unta sa Bohol ug sa Dumaguete City. I'll stay here until I can get away to get there. Naisintay dos usab ka mga locally stranded passenger nga mulawig unta padung sa Camotes Island ug sa Leyte. 28 kanila gipahiluna sa CDRRMO Evacuation Center samtang 38 usab sa Republic Dry Dock. Giatiman sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Danao ang ilang mga panginahanglanon samtang maghuwat nga makabiyahe pabalik ang mga barko. Samtang giisa gihapon sa Philippine Coast Guard sa Central Visayas ang heightened alert sulod sa ilang area of jurisdiction. Human gipabos sa storm signal ang pipila ka mga dapit tungod sa Bagyong Christine. Sa record sa PCG maabot sa 490 ka mga pasahero ang stranded sa nagkadayang pantalan ilabi na sa Sugbo. Aduna usay 66 ka mga sea vessels ang wa tuguti nga makabiyahe. Apil na usab ang 214 ka mga cargos. Sa district na to sa Region 7, natay sa atong 6 ka station, Coast Guard Central Cebu, Northern Cebu, Western Bohol, Eastern Bohol, and Camotes, nag-issue na sila og travel advisory, no? So nag-cancel sila og trips na kung asa ang affected areas sa Baguio po, no? Walay nadawat nga report ang PCG sa mga aksidente sa kadagatan gawas lang ni adtong nalunod nga sakayan sa kadagatan sa Pilar Camotes diin ang ilang counterpart sa Eastern Visayas ang nag-imbestigar sanglit gikan man sa Ormoc ang maong sakayan. Padayon ang pag-awhag sa PCG sa katawhan nga unahon ang kuluwasan sa kinabuhi ug dili manipalad sa pagbiyahe taliwa sa lautan nga panahon. And also let's just abide to the rules and regulation that is implemented by our authorities, no? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ning mga orasa, sayra nato ang 12 kalambuan sa Bagyong Christine, pinaagi sa ato ang pagpakiginabi kang Engineer Al Kiblat, kinsa mo'y pangu sa Pag-asa Visayas, pinaagi sa phone touch. Mayong hapon, Engineer Al Kiblat, unsay latest sa Bagyong Christine? May hapon natong tanan na mamluan. Base sa ato ang Tropical Cyclone Bulletin number 13, nag-issue na to ganinang karong. Alas 5 sa hapon, nagkakusog si Christine o nahimo na kaning tropical severe storm. Doon na nakinigikusgon nga hangin, haduol siyang sentro nga 95 kilometers per hour o ang gustiness nga 115 kilometers per hour o naana kini mahamutang karon sa 175 kilometers east of Itchagi, Isabela. Mao na itong pinaka-latest tungod sa bagyo Mamluan. So, Engineer Al, ang Bagyong Christine, sa wa pa siya makalandfall, daghan na siya mga areas nga gipabahaan, unya daghan sang mga areas ang napaubos sa storm signal. Unsay characteristic ni ining maong bagyo, Engineer Al? Kaning maong bagyo taas, dako kayo ang yang area of influence.
Maduna siya diametro atong miagi na itong bulletin nga niabot gani og 840. Although karon kagamay siya, nag 730 kilometers iyang diameter, pero lapad gyapon kay ni kumpara sa mga miaging bagyo, halos buong Pilipinas naapektuhan na nini ang mga pagpanag-om og daghan kay mga lugar na nagsinati og daghang mga pag-ulan. Ingon man ang kining mga lugar nga gitagaan nato og mga tropical cyclone wind signal. Engineer Al, sa iya unyang paglandfall, malauman ba nga malibkas na usab ang ubang mga dapit sa mga storm signals, labi na dinhi sa ato nga daghan sang mga pasahero ang gusto na nga makalarga? Mamluan, ato na expected no nga mulandfall karong gabi or umasayo sa buntag ditong dapita sa Isabela, Aurora. Pero sa gikayon ko na, dako kayo iyang diametro. So dili-dili pa nato madali og libkas ang kaning signal number 1 diri sa Central Visayas o sa uban pang parte sa Visayas. Kung malibkas man gani, posible aduna patay gale warning nga epekto. Ang pinaka-safe ani mamluan atong tan-aw sa Biyernes, pwede nang makalawig ang mga sakinang pangdagat. Pero ato pa na karon nga forecast, so magpabilintang mag-update sa ato ang ipalabas nga mga warnings sa pag-asa para sa dugang panyang informasyon kung dunay mga significant na changes. Engineer Al, sa iyang paggawas karong Biyernes, malauman ba nato nga maayo na ang dagan sa panahon? Unya wala na bay daotang panahon nga atong ma-expect panahon sa kalag-kalag? Sinatin naman nato ang improved weather condition in terms of mga pag-ulan. Minus man tong ulan diri sa Central Visayas, sa Eastern Visayas, nilurang na sa mga pag-ulan. Kinilang bantayanan sa nato kining hangin. Kay kining bagyo sa nagpadulong pa ang hangin mo ma-experience sa kaning north winds. Iglagpas niya ni gamay na kay south winds. So sa iyon ko na paglagawas niya ni sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes, napay mga lugar diri sa Kabisayaan labi na sa Western Visayas ang makisinati og mga paghanginhangin. Hinoon ang Central o kining Eastern Visayas, posible na kining makasinati nag mas maayong panahon diin hinay ang ato ang hangin o mga isolated rain showers ang atong masinati. Okay, daghang kayong salamat, Engineer Al Kiblat, ang pangu sa Pag-asa Visayas. Sa 61 anyos nga German national na hiagom og mga samad tinigbasan sa iyang lawas, humantigbasa sa 64 anyos nga mag-uuma sa lungsod sa Alcoy. Gikatahong nagsugod ang kasungian sa duha tungod sa mga punuan sa saging. Daling gitabang sa mga mulupyo ug sa kapulisan sa Alcoy, ang German national dihang dakit ang nagkadugo na. Mitahan ra usab sa kapulisan ang suspect. Pangangkon sa suspect nga gisumbag siya sa biktima niadtong Lunes sa buntag samtang nag-uma hinungdan nga iya siyang natigbasan. Daan na nga adunay kasungian ang duha, human gipabarangay sa suspect ang German national kay gipamutol niini ang 18 ka punuan sa saging nga iya sa suspect niadtong weekend samtang giingong hubog ang German national. Gahapon unta gikatakdang husayon sila sa barangay. Apan tungod sa hitabo, gipasakan og kasong attempted homicide ang suspitsado. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipaubos sa Blue Alert ang Mandawi City DRRMO taliwa ning di maayong dagan sa panahon karon. Sa Mandawi City karong adlaw nagtutaligsik ug matag karon ug unya mabatyagan ang huros sa hangin. Sa Blue Alert naka-on call ang ubang mga personnel nga tawagon ug magkinahanglan og dugang manpower ang naka-duty nga mga sakop. Sa ilang command center hugot sab ang monitoring dili lang sa dagan sa trapiko apan lakip sa ilang gi-monitor ang kasapaan pinaagi sa mga cameras nga naka-instalar sa lain-laing lugar. Gitanaw ang level sa tubig aron mabantayan ang mga nanimuyo palibot niini. Is laki even in kung grabe lang yung uwan without any tawag is warning kung kalit lang uwan sa bako na niya yung kalit ng baha. So nalipad na ay mga kusuguan sa mountain barangays is mana siya nga to ang uristang Blue Alert kay naon na to daghan kailangan sa taong trabang sa to ang mga kaubada maski off duty.
Bagyong Christine posibleng mulandfall na karong gabi sa Isabela o Northern Aurora matud sa Pag-asa. Samtang lakip na sa gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, ang Northern ug Central Cebu lakip na ang Bohol. Ani ang report. Katapusang nasigpatan ang Tropical Storm Christine mga 225 kilometers east of Baler, Aurora, alas 11 kaganihang buntag. O gipanglantawan nga karong gabi mulandfall na kini sa Isabela o Baka sa Northern Aurora. Subay ni ini, ubay-ubay na nga mga dapit sa nasod ang gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal. Halos tibok Luzon, gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Samtang ang nahabiling bahin sa Southern Luzon ug halos tibok Central Visayas, lakip na ang Northern ug Central Cebu ug Bohol, gipaubos na usab sa Tropical Storm Signal number 1. From the center of the Bagyong Christine, ang kanyang gitawag nato na strong to gale force winds, kanyang kusog na hangin na dala na Bagyong Christine from the tunga ng sentro, nag-extend kini sa 850 kilometers, which is na-appeal ang Central Visayas. Kaya naka-issue ta ng mga portion of provinces or municipality sa central part of Visayas. Subay ni ini, may gale warning na usab nga gilwatan ng Pag-asa sa kadagatan sa tibok Central Visayas. Sa Cordova Port ganihang buntag kay walay gitugutang biyahe, gihipos na ngadto sa mas luwas nga dapit ang mga barge ug motor bangka. As of 9:24 karong buntag, misukod na sa 50.4 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin nga nasinati nato dinhi sa Sugbo. Matud sa Pag-asa, posibleng musaka pa kini ngadto sa 61 kilometers per hour. Matud sa Pag-asa, posibleng mas mokusog pa ang Tropical Storm Christine ug mamahimo kining usa ka severe tropical storm sa di pa mulandfall karong gabi. Gani-ganihang alas 12:13 sa udto, natala sa Pag-asa ang 61.2 kilometers per hour nga gustines o paghuros sa hangin. So atong gitason sa balod mo abot kini up to 4.5 meters. So delikado gihapon o risgo ang paglawig sa atong kadagatan kini mga sasakyang pandagat. Ang 56 anyos nga si Arlita Abaez ug ang iyang 62 anyos nga bana nga si Nilo kagabi pa na stranded sa Angasil Wharf human idili ang paglawig sa mga sakayang pangdagat sukad alas 5 kagahapon sa hapon. Lakip sila sa 34 ka mga na-stranded kagabi nga gihatagan og mga pagkaon sa Lapu-Lapu City DRRMO. Alas 8 kaganihang buntag, misaka na ngadto sa 53 ang mga na-stranded nga mga pasahero nga Paulango Island unta. Kanila sige pumig pamalit niya, wala kliti ani madugay. Wala may pamasahe, inig-uli na mo kay palit na pumidire kay among kwarta sa sakto biya pud. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. 38 anyos nga magtutudlo na palgang patay niadtong Lunes sa buntag sa iyang amahan sud sa Panimay niini sa barangay Giloktog lungsod sa Barili. Ang maong magtutudlo gikatahong nakuryentihan nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Ang Barili Municipal Police Station nakadawat og taho kalabot niini pasado alas 11 Lunes sa buntag. Sa saysay sa amahan sa biktima nga napalga na lang nila kini nga naghigda nga wa nay panimuot ug nagunit og sakit samtang ang tumoy sa sakit naka-plug-in pa sa electric outlet. Sa paghiling sa doktor sa RHU Barili, sa patayng lawas sa biktima nasutang electrocution ang hinungdan sa kamatayon ini. Pahimangno sa kapulisan sa publiko nga kanunay nga susihon ang linya sa kuryente ug magma niyang pingon sa paggamit ini aron kalikayan ang disgrasya. Nakakuha og temporary restraining order ang duha ka kanhi mayor kansang kandidatura sa eleksyon sunod tuig hayan maapektuhan human gimando sa ombudsman. Migrant ang Supreme Court ug TRO kang dismissed Cebu City Mayor Michael Rama ug dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Alang kini sa pagpugong sa pagpatuman unta sa COMELEC sa pagpakanselar sa ilang certificates of candidacy. Napo kaadlaw ang gihatag sa Korte Suprema sa COMELEC sa pagkomento sa petisyon. Gihangop sa kampo sa mga kanhi opisyal ang kalambuan. Sa habig ni Cortez, mapasalamaton kini sa kahitasan ug sa pagpatigbabaw sa balaod ug demokrasya. Matud pa niya, usab pa kuno kini kabahin sa ilang pagpakigkumbate apan malaumon siya sa pagsalig sa mga Mandawihanon. Samtang nagpasalamat sa kahitasan ang kampo ni dismissed Mayor Michael Rama subay sa pagpabor sa Korte Suprema sa ilang petisyon.
Mga parte sa dakong building sa uptown area sa Dakbayan sa Sugbo nalangkat sa kusog nga hangin sa Bagyong Christine. Samtang lalawigan sa Sugbo nakatala og 51 ka mga LGU nga misuspenso sa ilang klase karong adlaw. Sayra nato ang mga kasika sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo subay sa pagkuso-kuso sa Bagyong Christine pinaagi sa report ni Alan Domingo. Nagpasad na kining mga debris gikan sa taas nga bahin sa dakong edipisyo nga nahimutang sa eskina sa Osmeña Boulevard ug sa Arlington Pond sa barangay Santa Cruz sa Cebu City. Tungod sa kusog sa hangin, dali rang gilangkat ang maong mga bungbong sa edipisyo. May na lang kay way na igo atol sa paghagbong sa mga debris. Dali naman sa kay sila naka-assist ba nga dili sa pagian. Basta orasa di mga 9, around 9 a.m. sir. Kini ang kabahin sa debris gikan diri sa taas nga building human gihuro sa kusog nga hangin. Kung ato makita ang nagpasad nga debris dinhi dapita gani nini nga tungora gisradaan na ni sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office aron way makaagi nga mga tao aron malikay sa peligro. Ang mga nalangkat nga parte sa edipisyo styrofoam nga gimasahan og simento diin gituhan nga tungod sa kakaraan na sa building nibigay kini sa paghapak sa hangin. Gisikyo na to dito atong gi-advise ang ato ang CCTO nga pabutangan og barrier kay para wa agi makagi. Gipaubos sa blow alert ang Dakbayan Sugbo diin naka-duty ang tanan nga mga personnel sa CDR Arimo. Hinuno sila makadawat og report nga adunay casualty o naangol tungod sa epekto sa bagyo. Lakip sa gibantayan nila ang mga bukirang barangay tungod usab sa nabatyagan didto nga kusog sa paghuros sa hangin. Blue alert ta karon unya ang pasabot na nga ang tanan nga mga responders na to naka duty unya ang katong mga on leave gipa-cancel na to tong on leave kay para naata. Samtang suspendido karong adlaw ang klase sa mga tuhaan sa tanan nga 51 ka mga LGU sa lalawigan sa Sugbo tungod sa epekto sa Bagyong Christine. Kiniisip pagsiguro nga luwas ang matinun-an og magtutudlo gikan sa peligro tungod sa daotang panahon. Tanan ang LGU nag-suspend ng classes, especially na kusog-kusog ko ng hangin ang nasinati nito sa ilang area of responsibility. Gipahibaw sa PDR Arimo official nga usa ka 71 anyos nga lalaki ang nakalas dihang nalunod ang sakayan sa kadagatan sa Pilar, Camotes Island samtang duha ang sakay nining naluwas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Sa wala pa mabiktima sa pagpanglungkab ang usa ka one-stop apparel shop sa Paho, Lapu-Lapu City, usa ka insurance service office sa Liloan ang ikatahong nabiktima usab sa pagpanglungkab. Insidente nahuli kam usab. Ani ang report. Sa kuha sa CCTV, makita nga alas 3 sa kadlaw niadtong Domingo, gisulod sa usa ka lalaking nagkaw lang ug way tap-tap ang naong ang usa ka insurance services office sa lungsod sa Liloan. Gi-half open lang ang roll-up door aron matabunan ra usab siya sa tarpaulin nga gibitay sa atubangang bahin sa opisina. Pagsulod sa suspect, tagsa-tagsa ni ining gihiling ang mga cabinet sa opisina ug dihang nakabantay nga may CCTV camera. Giputol sa suspitsado ang wire ni ini, busa wa na makita kung unsang orasa siya nakagawa sa opisina ug kung may nadagit ba siya. Apan gitataw sa tag-iya ni ini nga si Shari Cisneros Sihano nga way nahanaw nila nga mga butang. Nag-check siya sa mo ang file cabinet nga bungkag man gyud dito ang mga kuan namo mga files dito. Pag nangita siya og cash nga wa man mi nagbilin gid og mga valuables, wa mi nagbilin sa og cash. So kanang wala ra gyud siya nada. Apan bisan pa man ini, gipablatter na niya ang hitabo sa Liloan Police Station ug human niya makita ang balita sa miaging adlaw, gi-message dayon niya ang tag-iya sa one-stop apparel shop sa Paho, Lapu-Lapu nga nabiktima usab sa pagpanglungkab. Kumbinsido si Shari nga ang suspitsado sa pagpanglungkab sa iyang opisina mausab ang usa sa mga suspitsado sa pagpanglungkab sa one-stop apparel shop nga gikatong nawadan ug moabot sa 7 million pesos nga balor sa mga alahas tungod sa itsura sa lalaking nagkaw nga may tattoo sa luyong bahin sa iyang liog. Si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, kinsa misusi usab sa kuha sa CCTV sa usa ka insurance services office, nasuta nilang maura ang grupo nga miigo sa one-stop apparel shop sa Paho, Lapu-Lapu City ug sa insurance services office sa Kutkut, Liloan. Kinibisan pa man
kung wa makuha sa CCTV camera sa Insurance Services Office ang kaubang suspect. Matod ni Torres nga nakuha na nila ang identity sa duha ka mga suspitsado kinsa nasayran nga may kaso na usab sa pagpanglungkab sa Cebu City. Apan ang naasoy mga suspitsado gikatahong nakagawas na sa lalawigan sa Sugbo. As of now, based sa ato ang intel report is wala na sa ato ang area. Manang nagplano ang ato ang hepe sa Station 3 with kung sa ato ang complainant, i-file na to ang kaso regular filing para iniglusot sa iyang warrant, pwede gyapon siya madakop. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meronina, Balitang Bisdak. Dulan sa 1 ka milyon ka pesos nga balor sa gituang shabu ang nasakmit gikan sa 29 anyos nga lalaki sa sitio Saging, Barangay Lawaan 2, Dakbayan sa Talisay niadtong Domingo sa gabi. Giila ang dinakpan nga si alias Bok, 29 anyos, nagpuyo sa sitio Bato Carbon, Barangay Ermita, syudad sa Sugbo. Ang mga operatiba pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod, hepe sa kapulisan sa Talisay. Ilang gipanida ng sospek hangtod natigayon ang pagpalit og drogas kaniya atol sa buy-bust operation. Nakuhaan og drogas ang sospek nga nitimbang og 120 grams nga adunay gibana-bana nga balor nga 816,000 pesos. Gikonsiderar sa kapulisan nga usa ka high-value individual ang dinakpan. Gitanggong na kini karon samtang gihanay na ang kasong isangat batok kaniya. Dugang ayuda alang sa mga labing nanginahanglan giapod-apod sa DSWD. Gihimo sa City Social Welfare Office sa Mandaue City ang distribution sa 43 ka mga beneficiaries. Naglakip kini sa 10 ka mga pamilya nga gihatagan og educational assistance nga tag 1,000 pesos. Samtang 33 ka mga pamilyahan ang gihatagan og ayuda pampuhunan og negosyo o livelihood assistance. Gipasabot sa DSWD ang kalihukan kabahin sa ilahang comprehensive program alang sa vulnerable sector. Gitambungan sa mga city officials ang pagpang-apod-apod. Lapu-Lapu City LGU mitataw nga dili sila ang nascam kay dili man ang LGU ang direktang nakipagtransaksyon sa nagpailang ahente sa usa ka entertainment company kundi ang usa ka NGO nga mo'y nagdasa Fiesta Committee sa Dakbayan. Matod ni Attorney Apple Joy Collados, Chief of Staff ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King-Chan, nga nahinabi na niya ang representante sa entertainment company kung gisaad kini nga mo-issue og eratom sa unang pamahayag nga ilang giluwatan. Dugang ni Attorney Collados, gipahibaw lang sila si Mayor Junard Ahong Chan ug si Congresswoman Cindy King-Chan sa taga Fiesta Committee nga nabook na ang duha ka mga artists sa usa ka entertainment company busa gipost dayon nila kini sa ilang social media page. Apan nakurat na lang sila nga wa pa di ay kini nabook dihang gikonfirmar nila kini mismo sa kumpanya. Ubos sa balaod, gidili nga makahatag og down payment ang LGU basta alang sa procurement sa entertainers o entertainment. Ang Fiesta Committee ang mubayad sa dapiton nga mga artista atol sa kapistahan sa Dakbayan ug dili ang kwarta sa LGU ang gigamit niini. Because technically it was not the LGU who was scammed because the LGU did not transacted with that Mr. Tabilaran. So wrong gito ilang statement and we clarified it to them that Cornerstone promised na they will issue an erratum. So hopefully within the day they will issue an erratum na. 6.9 million pesos nga balor sa gituo ang shabu na sakmit sa Lapu-Lapu City Police gikan sa usa ka 39 anyos nga babay atol sa buy-bust operation ganihang tungang gabi sa sitio Seabreeze, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Nasakmit gikan sa babayeng suspitsado ang mga pinakete sa gituo ang shabu, lakip na ang usa nga gisulod sa usa ka tibag nga may mga Chinese characters nga mitimbang tanan sa 1,025 grams. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, pag-uhay lang gidawat sa babaeng suspitsado ang trabaho, isip budigera sa mga iligal nga drogas. Ug sulod sa duha ka semana nga pagpaniid sa kapulisan, nasayran nga gikan ang supply sa usa ka city jail dinhi sa Sugbo ug sagad diining mga customer anaa sa Cebu City, Mandaue City ug Lapu-Lapu City. Sa mga kutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang babaeng suspitsado kinsa mulupyo sa sitio San Roque, Barangay San Nicolas, Cebu City. Gisusi usab karon sa Lapu-Lapu City Police kung sakop ba sa samang drug group nga nasikop kaniadto tungod sa nakitang gisudlan nga mga tibats. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas na komisyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. 63 ka adlaw na lang, Pasko na. Maayong hapon mga kapuso.